Mayong buntag diha mga angkol so karon ubanon ta mo no adto ta sa kalsada nya kinahanglan gid na magpachuchoy ta no pay kabaw na sa kalsada karon nya natay paliton dito nga repolyo kay gisugo man ta ni mama no kay adlaw nga natawhan ni papa karon lisod man ang panahon karon kol di maginagmay lang ta ba pang pamilya lang nilakaw patag mga 300 kategang no una ta makaabot ta nga tindahan so nara ni dol sa basketballan panguntan-on na to kung nabasilig ang repolyo. Nay mo repolyo ani te wala. Repolyo? Oh. Na. May gani noon na apay nabilin nga repolyo so lasa nga repolyo na adere niya daghan po na sila mga biligya adere no taranawa si angkolo kalmar gana di angkolo pinapaabot-paabot ba pachuy-chuy pa so daghan gini mga sila gulay dire makapili gyapon gaw niya apilan po nato aning atsal gamay no bisag bali 5 lang. Bali 5 mo. Okay kana bali 5. 5. Kapsulse ko ang 5 no. Salamat kayo. Matik din na no, pinalakaw din na angkol yan na bit din sa mga pinalit ba so gamay ra kaya to gipalit kini ra daw ka klase pag abot sa balay impas diha po ng kuano pinya kaubong pinya tanawa sa angkol nakakit-kit pa so nga ni gini ni angkol murag di gid mawa ang kaon na niya isnakan na to anang pinya ginagmay ba kay may ni pinya kay organic ba way halong kanang chemical bitaw kini yung makita diri kol mo ning mga lamas nga gamito na to no sa pagluto so si mama gid mo hinagluto gid ani niya nagtabang na to gi-slice ani kay para mapuslan po tano di ta magpachuy-chuy ra dire ba para pod makakaon sa tagapel kay maayor ba to makaon ang gibuhat ni mama ani siya mo'y nagutad sa manok kay para maluto ni niya so gibahin ni niya kini mao ni iyang himuon fried chicken no so pritoho na kalmar kay ang birthday boy dire si papa so chill ra kay happy birthday pa mao nang pinakauna giluto ni mama no kaldiritang manok matik din transition pinaluto din na dayon no ya pinatilaw din sa angkol kay di man mahimo basta mga angkol ganayan kaubo ginang mga niluto diha bisan pag init kay nabe kolbe testingi ko no kolbe init giginao to raw grabe ang kuloy way patawa daw maskin init pa na impas gina niya ang dila ni bahala na grabe ang kulo giusban pa gido ang sunod nga lutoon ko lao kining manok ko pina butang-butang din sa rinaw pinaligid-ligid ba habulan din nagharina dayon ya pinaperito dayon pinazoom in din ni angkol dayon no nya para mapuslan ta transition din ha pinahambog-bahog tas manok kini uli ano yung mga laagan nga mga manok kay content ra to na pohon okay kay kol pag human bahog manok luto naman ang fried chicken nya alam naman kay na basta angkol ganay nakahawid nagkanon ato ara okay ra kol otruhi ko no kol bay pakita sila kol si kinan-an kol bay nga pachuy-chuy be grabe ang golob kauna na di na natilaw kol nya mo na sunod ako gibuhat no so haling-haling tane kinatay sugbahon nga isda kalmar kay na mga angkol dia pinabutang-butang na nas bagol pina transition ra ba pina aso-aso ra no pinapachuy-chuy ba yang isda to ang lutoon mo ning gitawag nga milkfish o kining bangos kining isda kinitara ni sapa ako ra ni gidakop dito sapa nya pinapaypay din na si angkol din sa sinugba dayon nya kauban akong birthday boy akong papa gipulihan ko nya paypay nya syempre dali ra magay na maimpas na kini murag hapit na ni luto hapit na ba ni napagod nga na ra nakadali nya pina-transition dayon tani dayon pinaluto na dayon na pinabitbit ba nya luto na sa dangbami so kini ginagmay ra ngani di ta ingon nga magdinaghan kay lisod magig panahon karon nya ayay ka kol murag pinatilaw galing na imo kol be pinatilaw ko kol be murag di na ginagtilaw imo kol murag duda na gigwana kaon no magina kol di na natilaw tanaw pinayong-yango pa na approve ko no murag luto na gid sumon na ni tanan mo giluto dire pang pamilyar ba ginagpuro ra ni ginagmay ako lang ipakita sa inyo ha no kung unsa ni siya nga mga pagkauna nya si mama gid mo nagluto ani tanan so lantawa lang ninyo. So maora ni nga mga pagkauna no so pinautomatic transition din tanan dayon murag pinakaon din tana kay gigutom naman ko nya sila wa pa man so unhan sa nato sila kay goods ra man nga muuna ta kay busog pa man sila nya kita di man kita magpuhay ambot ni si angkol wa pa man ni nabusog nga sige ra man tilaw ka ganina nya tanawa ang manok ko so di gini siya pawahay manok kay paksian niya ning chokes to go napay oy dili to sponsor ang chokes to go baka naman nya paksian pa na to ning sinugbang nga manok isda day ko isda nga bangos bagay atan murag gigutom naman siguro ni sa angkol kay tala-tala naman nahimo namang manok ang isda so more ni ato ang kanon karon nya murag sagol na kay ni tanan nya syempre si angkol pinahungit din na lami ang magito mukaon nga kinamot ra ba padaplin gud ang kutsara gud kinamot ra ginadiha basta mga angkol pinatatan-aw pas kamera ba so mga on taninyo mo ne pinadulit pa na si angkol kay ginagmay ra gud pinakaon-kaon na si angkol pinahungit ba sagdiling niya sa angkol nga kalmar kay na siya diha kaon is life ginaya pinakinamot pa mo ni pinakanindot nga kaon
Be, kol be, pinaibog-ibog naman tinglan na mo kol, may mo kit-kit ni tawhana na yo. Kuyaw gini mga angkol, pina-transition na ba, balimbalhin na tag kamera na yo, pinahungit. So, inyo na makita tanan na gipang paksian na siya mga kada ginagmay, anaa, ginao. Pinatatanaw sa kamera ba, unsa Nicole, live Nicole. So, mga on lang tanin nyo, pangagda pa, pina-approve pa, di ra ba mangagda. Ya, tanawa lang ninyo no, si angkol no, kung unsa mukhaon ng mga chuy ba, tanawa lang ninyo ha. Ko pag ginakontinto inyong angkolo so gidulit pas kamera oh, grabe mga king ito pinapaakon sa pag king it call may gini magaling ni angkula niyo tara oh pinadulit gigis kamera sa nako nagpaibog siguro ka call nya pina-transition din na pinakalit dayon ba nya pina-upgrade din sa rape dayon pangita taon sa mayuhon dire nga maimnon de nya timing magayon naam day ning San Miguel ito nga Apollo impas ni kaubo ni basta mga angkolo tanawa ra gud cheers be may bakol maayo mo ka mo tumar kol de otruhe daw kol be ipakita ko noon saon pag inom ang mga choy de yung pinautomatic din na transition din pinalingko din na angkol dayon nya di rin lang tataman magkita lang punta sunod bye bye